Gipasalig sa otoridad ang higpit nga seguridad sa Association of Southeast Asian Nations kun ASEAN meetings dinhi sa Sugbo. Sa wapasugdi ang mga meeting sa ASEAN Tourism Forum, gihimo una niadtong Sabado ang send-off sa mga personnel nga mobantay. Gihimo ang seremonyas sa South Road Properties kun diin gipakita ang pwersa sa tanang madeploy atol sa mga kalihukan. Gilangkuban sa taga PNP, AFP, BFP, BJMP, Coast Guard, CCDRRMO, health workers, traffic enforcers, ug mga force multipliers. Gipang bindisyonan sila sa pari, una madeploy sa pwesto. Matud sa PNP, moabot sa 7,000 tanan ang pabantayon sa mga meeting para masigurong hapsay kini. Patuloy na pag-implement ng gun ban hanggang January 31, tuloy-tuloy yung ating gun ban. Magkakaroon ng strong police visibility sa paligid ng Cebu City, Mandaue, Lapu-Lapu, and some parts of Cebu Province kung saan magkakaroon ng mga tour activities yung ating mga delegates and